may ganting madawata. Sa gugma ni Kristo, kahibulungan, gayud ang Ginoo, ang sala nako, iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, mayong buntag mga higala ang mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og bagahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini sa inyong mahigala Brother John Dito, kini usab si Brother Levi Clavis ang magapakig-uban kaninyo nining usa ka oras nga tulumanon, duha ka oras nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Higala, good morning sa tanan. Kutob sa naminaw karon, kung asa mo napita karon, amo kamong gina-welcome, no? So, maayong buntag sa atong tanan nga mga suki nga tigpaminaw. Diha karon sa Negros, no? Oriental o Negros Occidental. Kutob sa naminaw diha karon, amo nga gina-welcome sa ato nga programa. Mainguman sa tanan nato mga viewers na nato din sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao.
og sa tibuok kalibutan kutob sa nagtan-aw karon sa atong live broadcast through Facebook mahigala kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon si kini ang maayong balita. Pwede na mo mga higala makapadala og mga mensahe diri sa ato nga programa, no? Sa among mga number ni Brother John or diri sa comment section nato sa Facebook mga higala namoy mga importanteng mga greetings ngadto sa mamnahal sa kinabuhi. So makahimo na mo sa pag-send mga higala kay karon taod-taod atong basahon entertaino nato ang mga mensahe nga inyong gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So mayong buntag sab sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga viewers nato diri sa Masbate, diha sa labi na diha sa Ilotongan Masbate, ngadto sa mga nesesaryo family. Good morning. Good morning po ni Pastor Peter Rosales. Maayong buntag sa tanang taga Masbate nga nagtan-aw karon sa live sa ato nga broadcast sa Facebook. So atong gina-welcome ang tanan. Mga suki sa nato naminaw diya sa probinsya sa Biliran Province. Mayong buntag sa tanang taga Biliran. Amo kamong gina-welcome dinhi sa atong programa. Mga kaigsunan kay gala nato diha nga naminaw sa radio kay daghan kay dihang naminaw sa radio kusog ni atong programa diha sa Biliran. Ang uban naminaw o nagtan-aw pod sa ato nga live no sa Facebook. Ang uban nagamit pag-usab og mga sound system. Ang tuyo nilang tumong para nga ang pulong sa Ginoo madungog pod ngadto sa ilang mga silingan. So thank you kayo. Amo kamong gipasalamatan o gina-welcome mo namo higala dinhi sa ato nga programa. Kung naamoy mga pangutana diha nga naglimin sa inyong pangunahuna, mintras wa pa ni malimti higala, pwede na lang yung ipadangat dinhi sa ato nga programa. Kani ato mga suki og pinalanggan tigpabinaw diha sa probinsya sa Leyte. Ay ni ato programa higala diha sa Leyte. Kusog-kusog yun daghang mga dapit diha sa Leyte nga makuha or makasulod kini atong programa. Sa radio lang gani diha sa Ormoc, diha sa Lake Danau. Ato mga suking naminaw diha sa radio o sa Facebook naglantaw. Kani mga tigpaminaw nato o mga viewers diri sa diha sa Merida. Good morning sa tanan taga Merida, tanan nga taga Palonpon Leyte atong gina-welcome. Mga suki natong naminaw diha sa Baybay Leyte Sabro, sila si Brother Sanico. May buntag nimo Brad Utik Sanico. Kani ngadto sa mga suki natong naminaw usab diha sa Isabel Leyte. Good morning sa tanang taga Kananga Leyte o sa tanang taga Matag-Ob Leyte. Good morning yung tanan. Mga suki na itong naminaw dito sa San Isidro Leyte ato siyang gina-welcome diya sa Kalubian Leyte. Good morning sa tanang taga Tabango Leyte. Good morning diyan lang Brother John Quiso diya o ba ni Sister Jody. Nga to sa mga tigpaminaw natog makaigsuan kay galaan diha sa Villaba Leyte. Good morning yung tanan. May buntag sad nila ni Brother Jose Encinso Lansternate. Salamat po sa inyong lanog-lanog nga sound system diya mga silingan naminaw karon sa mga palibot sa naminaw mo sa mga lanog sound system. Gina-welcome mo na mo higala dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Diri sabta mga higala sa isla sa Camotes. Dako-dako po ni isla sa Camotes nga ang uban diha naminaw sa radio, ang uban sad nagtan-aw sa live nato, no? Atong gipangumusta ang tanang taga Camotes Island. Welcome kamo sa atong programa og tanan nga diya sa Kagkagan, sa upper o sa lower Kagkagan. Ato din gipasalamatan sila si Brother Tato Sotilo. Salamat Brother Tato sa imong sound system na imong gigamit para sa buhat sa Ginoo. Parang makashare ka sa pulong sa Ginoo ngadto sa masilingan. So masilingan po nga naminaw diya ato nga gina-welcome, no? Maayong buntag din yung tanan diya sa Islas Camotes.
O niya, diri po tabok po ta speakers nga Isla Higala, diri sa Isla sa Bantayan. Nagkumpos na og tulo ka mga lungsod. Ang Santa dito sa Madridijos, Bantayan og sa Santa Fe. Good morning sa tanang taga Madridijos nga naminaw karon. Atong gina-welcome, no? Good morning lang Brother Jameson de la Cruz dia. O niya, tanan nga taga Madridijos, tanan nga taga Kaungkod, atong Kaungkod is the church members dia, may buntag. Atong makrisyano sa Topatop, o diri sa Silion, may buntag ng tanan dia. Good morning lang Brother Tets dia, Pachansila, o ni Jane, ilang pamilya dia karon nga naminaw. O niya, tanan nga naminaw sab, diha sa Bantayan, ato diang pasalamatan sa Brother William Tadlas, no? Sa diha sa Kabangbang, o mga silingan nga naminaw sa ilang sound system, may buntag. O niya, salamat po na Brother Kutuho diha sa Sirkulo, Tikad, may buntag. O niya, ito po nagpalanog dito napita sa Lipayran, sila Brother Lucernas dito. O niya, tanan niya masilingan nga naminaw, good morning. O niya, mga tigpaminaw to, diya Isla Silagon, diya Butiges, diya Doong. O niya, tanan nga mga island diya sakop sa lungsod sa Bantayan, amo kamong gina-welcome sa atong programa. Good morning sa mga Cordoba family, diya sa Baod, no? Nga always nagasunod, nagpaminaw sa atong programa. Mga kaisunod sa Bantayan, taga Bantayan Island, no? Maayong buntag din yung tanan. O niya, ano pa mga higala diri sa Santa Fe, no? Ato sa gipangumusta ang tanang taga Santa Fe nga always nagasunod sa programa. Good morning yung tanan. Good morning sa mga humula dia family. Mga Tikson dia family, mayong buntag. Mga pamilya sa mga Batsansela dia, Untal family, Ilustrissimo family, mga Saspa family. O uban pa dia nato mga pinalangga nga makaisunan o makigalaan, welcome kamuntanan. Nga diya sa Ukoy, Santa Fe, ato sa pagmustahon sa Brother Lot, Bilya Brilye. Good morning Brother Lot. O sa tanan diyang naminaw sa Ukoy, no? Mga silingan ni mo. Lanog-lanog siguro imong sound karon. Good morning sa tanang taga Isla sa Hilantagaan. Sa ato sa makisunan kay Galandias Isla sa Kinatarkan, maayong buntag. Mayong buntag sa tanang taga Hibitngil Island, tanang taga Carnasa, o tanang taga Malapascua Island atong gina-welcome. Nga din sa Taygala sa Mainland Cebu, ato sang gipangumusta ang atong mga suki nga naminaw diha karon sa mga kabukirang barangay sa Balanban, sama sa Magsaysay, Balanban, mayong buntag. Sa tanang taga Tuburan, good morning lang ng Dugba, Britoya, o diya sa atong mga pinalanggang makaigsunan, diha sa mga kabukiran nga barangay sa Tuburan, diha sa Tabuilan, mahigala kay lanog-lanog mo gani atong programa sa nagkalain-lain nga mga lugar, no, maimbuntag. O niya, nga to sa diha sa Tabuilan, ato din pag-umusta ang tanang taga-Olibo. Good morning diya po sa Dalid o sa Kalumbangan. Natay mga church po diha, mga silingan diya naminaw, welcome. Diya diri po tos Gimpilakan higala. Naputay church diya karon, maimbuntag, no, sa mga church members diya, mga kahigalaan nga naminaw. Good morning diya is mga pikit-pikit diya family, mga Samson family, mga Tirana nga always naminaw. O niya mga Golden family, ngadto sa mga Yunting family. Ato gipangumusta sad si Brother Maning Masbang, maimbuntag ni mo bro, oban sa imong family. Ni Brother ato siyang gipangumusta si mga kaisunan to dito sa Katmon, labi na sa mga kabukirang barangay sa Katmon, nga lanog niya itong programa, o daghan na sab nga atong nabalitaan nga nangahimong SDA sa ilang kanunay pagpaminaw sa ato nga programa. Kumusta dahil ni sa mga komendador family nga kanhi lay minister yang asawa katikest sa ilang taod-taod nga pagsunod sa atong programa.
nasuta nilang kamaturan tungod kanamos sa Bible with ang tanahon, o diya, way duha-duha, nangita gyud sila gyud nangita, og asa ang simbahan sa mga Seventh-day Adventist. O niya, 5 kanang alas 6 buntag, nilang sugod og suroy, kay bukid lagi, kabukirang barangay diya sa Katmon. Naabot sila sa, nasangko sila paingon santikan, gikan sa Agsuaw, Katmon, des Bungyas dapit. Naabot sila ngadto sa santikan, murag hapit po na siguro sa boundary sa Tuburan. Tuburan, hapit nga boundary sa Tuburan siguro na. Naabot sila dito, dunay simbahan nga gamay dito, alas 10 des buntag, naabot sa layo yung lakaw na, sig pangita, sig pangutana, o simbahan sa Seventh-day Adventist. Nakakaplag rin sila. O kalaos Ginoo karon Adventista na sila, o niya, gihimuan sila og church. Diha silang kabukiran para nga di nalayo ang ilang pagsimba nanas dool sa ila. So, ingon anang mahitabo, diri po sa makabukirang barangay sa Sugod, daghan po kayo mga suki nga naminaw, kaya sa makabukiran higala ang mga lingaw sa tao diha, mag-gather silang mga information through a radio. So, diha sa radio, makakuha silang nagkalilaw mga informasyon, mga balita, o mga maayong balita nga mao ang pulong sa Ginoo, madungog nila din sa atong programa. Ya, kaloy sa Ginoo, dunay daghang mga tao diha na po sa makabukirang barangay sa Sugod nga nakasabot pasab sa pulong sa Ginoo, ang uban nahimo natong kauban diha sa pagtuo. O ni atong mga kaigsunan sab diri sa Bourbon, no, maayong buntag sa tanang taga Bourbon, des poblasyon Bourbon. Mayong buntag, diha sa Laaw, bisan pa sa Bundo, Bourbon. Good morning diha sa mga Orsalia family. Kanya nga tulad ni Brother Marvin Morelio. Bro, mayong buntag diha, uban siyang family. Kanya nga tulad sa mga Kataraha family. Tanan diha do, diha sa Calabira, Bourbon, atong ipangumusta tanan, itong mga kaisunan diha kay Galaan. So higala, kung nakasabot na gani mo sa pulong sa Dios sa inyong pagpaminaw din sa atong programa, duola lang nyo alabing duol kanang pabor nga simbahan sa inyong mahigala nga Seventh-day Adventist, no? Diha sa Bourbon, diha sa lungsod na ay simbahan nato diha. O niya diha sa Bundo, murag nanay home division diha nga gihimo. O niya ari ka dapit sa Gimpilakan na ay simbahan sa Gimpilakan Church. O niya sa mga lugar palibot din sa ato, diha sa Kaguyong ba, diha sa Ilihan ba, Sababa na ay simbahan diri sa Kadwawan. Di sa Kadwawan, kilid gina sa highway, makita na ang simbahan sa Seventh-day Adventist Church. So kung naghando mo nga moton og dugang spong Ginoo, tungod kay nasabtan niyo ang kamaturan, ayaw mo pagkaulaw higala, ayaw mo duha-duha sa pagduol sa mga church, sa Seventh-day Adventist Church, diya pangutana mo og kinsa diya nila ang makahimo sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Or sa uban pang mga dapit, no, bisan asan dapita karon, nasayod mi nga adunay daghan na ito makigalaan nga awa na magduha-duha. Ang uban gani nagtumanas balaod si Ginoo. Kadaghan na ta kahibalag ana higala ning tungha sa simbahan sa SDA unya gusto magpabautismo na gani ditso, atong gi-interview. Diyas Kadawan, kadaghan ta ka-interview. May tungod sa sugos Ginoo kadisidong baptize kay dugay ng mga katuigan na minaw sa pong si Ginoo. Sama aton diri sa Punta na Ilon. Katos Brother Frido Sarsaliho, magtanaron sa Cavite, so kung ako sayop, namit nato si Brother Frido nga sa diha nga nagka-istorya nami, akong gi-interview siya, kay ingon siya nga dugay na daw siyang nagtuman, wa na siya nagkaon sa gidili, o niya nagbantay na siya sa ipapahulay, pero nas balay, uban pa, gi-examine ako siya, pulos na siya nagtuman. E kung saan tuwiga ka nagsugod og tuman pa, siya nga 2013 pa, panahon pa si Yolanda, nagtuman na siya, siya yang napaminawan, iya pong tanawon sa Bible na aman, pag naa, iyang sundon. Ngunang dunay mga tao nga, nagpaminaw nga, nakasabot na, nagkinabuhi na.
O niya, walang sila ma-follow up. So, kamo nalay, wa maminasad asa mo napitan himutang garon, sa diha nga nyo sabtan ang kamaturan higala, na gusto namong magkinabuhi sa kamaturan, ay magkaulaw sa pagduol sa simbahan sa Seventh-day Adventist Church, no? Niya, pangutana lang mo o kinsa ang makahimo sa pagtudlo diha sa church nga na ninyo. Okay, no? Atong mga suki nga naminaw usab diri sa Tabugon, diya sa lungsod, may buntag sa Brother John, labitan niya diya, uban siyang family, ni Sister Remedios, Sister Delma, mga Ando family, o niya diya sa lungsod, at mga kaisunan, kay galaan diya, may buntag, o niya bisang paman diri karon sa Labangon, o niya diya sa Managasi, kumusta diya ang mga Elarcusa family, mga Nano family, good morning sa ni Brother Ernesto Saladaga, yang adto ni Sister Ernia Soliano. Good morning kay Sister Ernia pod. Adto ni siya kanang hintungha po ni sa ato nga church. Kay sige siyang paminaw sa ato nga programa. O niya na monitor sa atong makisunan didto. O niya ilan na pong gihatagan og dugang pagtuon sa Bible hangtod nga nahibala gid nato nakaraan siyang tigpaminaw sa atong programa. So good morning yung tanan di sa Managasi, niya mga Jordan family di salamat, di Ilihan, tanan to makahigilaan kay Sunan, bisan paman diri sa Kadwawan higala, lalog-lanog mo ni atong programa sa Kadwawan, kay di sitio Mahayahay Kadwawan, na diya kang Brother Bin Easter na trumpa, lanog-lanog. So Brother Bin, may buntag nimo, uban siyong family, mga Barili di family, mga Arnoco, Amigable family, good morning sab sa mga Serapin family diya karon nagpaminawan, o niya ngadto sa mga Maluloyon family. Good morning no sa mga Maluloyon family. O niya ngadto ni Brother Jumel Rosasinia bo. May good morning nimo diya uban sa imong family. Padayon na gina imong pagkamadasigon, pagkamabtikon. O diya sa Eden, no, maayong buntag sa tanang taga Eden, mga kaisunan to kay galaan. Niya ngadto sad sa mga Alicos family. Mga pamilyas, mga Agwa, good morning. Mga Risoor family, ngadtos mga Arrogante family, mga Coralde family, atong gina-welcome. Kanya good morning sa mga Busutros family, mga Fuentes o mga Alcontin family. Kanya good morning lang Brother Siloy Boronas, bo, may buntag nimo. Oban sa Tiok family o atong mga young people ya, kumusta man. Kanya atong lang Brother mga Tirana family sa diya, may buntag. Tanan nga taga Kadwawan, niya tanan nga taga Barangay Libho. Kay lanok pa itong programa sa Libho, tungod kay na ay mga sound system diya nga nagtingog, no? Kang Sterlinda Kamay, napoy kang Brother Lolito Ermac, o niya diri sa Obo, Sitio Kabatuan, napod kang Brother Leo Sumalinog, o niya dito sa Little Hills, tuwapo dito kang Brother Niljon Bersiro. So good morning sa tanan taga-Libho nga naminaw karon. Aniya, good morning sa ni Sister Valentina. Bluetooth to na iya pero wag lang pakusgan. So, salamat kaayo. Tanan diyang naminaw sa Libho atong gina-welcome. Aniya, good morning sa ni Brother Dimier Valeriano. Dimier diya sa Libho. Oban siyang pinalangga ang asawa. Aniya, ngadto sad sa mga suki natong naminaw diri sa Mabuli. Atong masilingan sa Mabuli nga nagamit po ang mga sound system no sama nila ni Brother Eric Sinoy may buntag mga silingan na minaw diha diha sa mga Lemurin family o niya ni sa mga pamilyas mga Pagubo na Dong Tiago may buntag nimo mga Lemurin family diha mga Sinoy family o niya ngadto sad sa mga pamilya sa mga Ilanan, mga silingan nila ni Dong Erex, no? O niya ngadtos mga Sayod family. Good morning sa Brother Roy dia. Bo, may buntag nimo. Lipay kay ko makita sa nimo sa church, no? O niya Lanster Galay. O niya nila ni Badturo. Bo, may buntag nimo. Badturo maglasang, so na-miss na pud ka namo sa church. Lanster Dailing dia. Good morning Lanster Banisa, iya makabataan. Kanya Las Ganggang yung makabataan, no? Tanan diyang naminaw sa Mabuli, atong mga silingan, ngadto nila ni Brother Junior, Clavis diya, Esther Berbina. Kanya atos mga Abayon family, mayong buntag sab.
Unya mga pamilyas, mga Gutierrez, mga Espinosa, mga Saga family. Unya pamilya sa mga Ipel, nilasad ni Sister Chari de la Cruz Nugas, uban siyang family. Maayong buntag ng tanan. Unya Lanster Berbina diya karon Ilusorio. Good morning. Unya good morning sa Lanster Prising Maglasang. Uban ni Badnuli. Bo, may buntag nimo. Uban sa tibok ninyong pamilya. Tanan nga taga Mabuli atong masilingan. Wala to mga lingwan pero kamuntanan mahigala. Gina-welcome namo, no? Unya good morning sa mga pamilyas, mga Serapino, mga pamilyas, mga Lipalam, mga Ulis Tuminaw, lan Bajoni diya karon. Lipalam, uban na Sister Ila. Unya ang aton lang ni Sister Emilia Saga. Good morning sis. May buntag nimo. Unya welcome sa itong programa. Namis po ka namo sa church. Unya atong mga kaigsunan kaigilaan diri sa Kanagahan. Ato sang gina-welcome ang tanang taga Kanagahan, no? Atong bag-o nga church just Kanagahan. So mga higala diya nato palibot sa Kanagahan. Kung naghando mo nga mo observe sa Seventh-day Adventist Church, pangitaalin niyo ang simbahan na nas kakaw dapit sa Kanagahan. Simbahan sa inyong mahigala nga Seventh-day Adventist Church, no? O ni atong pasalamatan si Brother Bernal Katakis sa iyang sound system o si Brother Anisito Priscilias diha sa Panggamay. May buntag Brother Anisito oban sa mga silingan nga naminaw karon diha. Ano ni Sister Celine o Brother Edson, may buntag. Salamat po sa inyong sa atong pagkakita ni atong Martes, no? Ang Diyosan magpanalangin kaninyo. O niya, good morning sa Brother Erickson Sinisa. Good morning po. O niya, atong mga suking naminaw sa Kinawahan Sab. Good morning lang Sister Maridel, niya mga Roselio sa pamilya diya. Tanan na ito makison kahigalaan diya sa Kinawahan. Mayong buntag diya sa Busugon. O niya, bisan pa man disluyong baybay. Mayong buntag. O niya, mayong buntag sa tanan Tagalambuson. Nila ni Brother Christian Lumihok. Oban siyang pinalangga ng asawa, iyang pamilya, mayong buntag. Ngadtos mga Prasco family. Mga pamilyas, mga Boyose. Mga Bilieta family. Mga Hapitan family diya. O niya ngadtos mga Magdadaro family. Tanan nga naminaw diya sa atong makigsunan dihan dapita atong gina-welcome sa atong programa. Dirisan sa Tambungon area ato sang gipangumusta ang tanang mga kaigsunan sa Tambungon. Ani atong gipangumusta si Brother De Los Santos, may buntag ni bro, uban siyang family, mga Leccionis family, Notarion family diya atong gipangumusta. Niya, kumusta ang mga Sigarino family? O niya, ato ning gipahinumduman ang ato mga pinalanggang mga kaigalaan dihan dapitas Tambungon na kung na problema mo higala o mga motor parts, sulbad na karong panahon na tungod kay na ang Advent Motor Parts naa sa Tambungon, no? Kilid yun na sa highway, gipanag-iya na ni Mr. and Mrs. Florida o Brother Rime Sigarino. So mag-abli na sila higala gikan sa adlaw Domingo hangtod sa adlaw nga Bernes. Sirado sila adlaw Sabado. O niya, good morning sad nila ni Brother Nulan Pagalbo, may buntag ni mo bro diya sa Anapug. Kanya, good morning po nila ni sa mga Ikarma dia family. Mga pamilyas, mga Dilaw, nga always naminaw. Good morning po lang Sister Wilfrida. May buntag, Sister. O sa tanan na lang taga-Anapog nga naminaw karon sa itong programa, ato nga gina-welcome. Good morning sa ni Brother Sunny Mantos, bo. May buntag ni mo. Oban siyang family. O niya, mga tigpaminaw na to diya sa Bangkasan, ng Brother George Luna o siyentong family niya sa mga Negro family diya, mga pamilyas Espiritu o niya ngadtos mga Hista family niya. Good morning po nila ni Brother Paul Abali. Good morning niyo Brother Paul o ni Sir Jess diya karon
Mayong buntag Algawanon, no? Mayong buntag sa tanang taga Kamansilis og tanan nga taga tanan nato mga kaigsunan diri sa Manyo. Kumusta daw mayong buntag ng Brother Elvis sa Peritos, ng Brother Jidel, mayong buntag mga Peritos family, mga Gupyo family dia atong gina-welcome, mga Sinadhan family. Anya good morning ninyong tanan, no? Diha sa Biasong. Anya nila ni Larry atong ipangumususad, mga Sinadhan sada sila mayong buntag. Anya tanan na ito manaminaw diya sa Look, San Remigio, labi na sa mga Lopez family, yung adtos mga pamilyas, mga Vargas, mga Ibanez family atong gina-welcome. Anya mga Monteroyo family diya sa Paper sa Sandrem. Anya ngadto ni Brother Misa sab atong amigo na may buntag nimo bro. Anya welcome sa atong programa. Anya ngadto sa mga Suson family, mga Samson family. Nya good morning po sa mga Likigan o mga Larga family diya sa Argawanon. Ngadto sa mga Kabatania o mga pamilya sa mga Layon. Welcome sa itong programa. Good morning po sa tanang tagapatag San Remigio diya sa mga Anciano family. O niya ngadto sa mga Muraca family. O niya ato sa kapahinuduman ang ato mga suki o mga pinalangga nga tigpaminaw. Kung nanginahanglan mo og usa ka safest purified drinking water higala, kontakal yung Advent Drops, no? Ang your safest purified drinking water nahimutang ka na ilang address sa Mohon, Paho Norte, Daan Bantayan, Cebu. Pwede na inyong matawagan sa 0955-613-2018 o sa 0951-921-5058. Mahimo niyo inyong kontakon kay numero higala kana kung naay mga katiguman nga inyong himuon o asosasyon ba o sa padiha nga mga okasyon, mahimo niyo kontakon aron madeliveran mo nilang tubig, no? Ang Advent Drops mahigala, your safest purified drinking water. Okay, kumusta may buntag sa ato mga tigpaminaw diha sa Daan Bantayan, labi na dismaya. Sa mga Dihito family diya, may buntag, no? Good morning ni Brother Isao diya, Dihito. Atos mga Punay family, mga Miralies family, may buntag. Atong pasalamatan sa Brother John Punay sa iyang sound system. Good morning po. O mga silingan nga naminaw. O niya tanan nga taga Daan Bantayan, atong mga kahigalaan diya, mga kaigsunan, mga pads na to, mga mads, may buntag sa tanan. Yung ato lang Brother Duming, bunukan sila, may buntag niyo Brother Duming, uban sirok family, na tanang taga Paypay, Nazareth, Diyos Bakhawan, bisa pa mas kawit o sa mahawak. Atong makaisunan, atong gina-welcome sa atong programa. Niya tanan nga taga Antipolo, may buntag, o niya ngadtos mga Goliumas family, Diyos ng Lungsod, o Madila Cross family, welcome sa ato nga programa. O niya, good morning po, no, sa mga kaigsunan kaigala na to diha sa Lungsod sa Medellin. Good morning lang Brother John Michael Cinco, uban siyang family, mga Langgido diha family. Ato rin pangmustahon sa si Brother Noel Cristal, bo, may buntag ni mo. Niya, good morning po sa atong mabantikon o manasigon nga municipal councilor, si Brother Raymond Olivar, uban sa iyang pinalangga nga si Atty. Olivar. Good morning yung tanan. Good morning lang Brother Alex Cañada o ni Brother Felipe Soliera. O niya, diri sa Tahiga, 108 Medellin, di sa nato kalimtan sa pagpasalamat si Brother Terbo Pabadura sa iyang sound system. Salamat Brother Terbo sa imong sound system. O niya, mga silingan diha nga naminaw sa atong programa, ato nga gina-welcome sa ato nga programa nining sayo sa kabuntagon, no? O niya, good morning yung tanan. O niya, mga suki natong naminaw, Dias Dayhagon, o dinhi sa Bugo City. Lanog-lanog niya itong programa sa Bugo City. Dias Binaba, good morning Dias Magabiani family, mga Bersero. Kanyang adtos mga Olingay family, atong gina-welcome. O niya, mga natin Badlino sad, may buntag na Badlino.
diha sa San Antonio. Anya tanan nga taga Anunang Sur og sa Norte, diha sa Lapas. Daghapon naminaw sa Lapas, unya diha sa Kabangkalan. Ato pong pangumusta karon diha ang mga Lipawpaw family. O niangadto na ni Sir Isagani arat siya. May buntag nimo sir, atong retired Scout Ranger diha karon nga kini siya nakabig po ni sa Dias Pagalagan sino pinagi siyang pagsunod sa ato nga tulumanon. O niya karon iyang pakusgan ginapirmi iyang sound system parang makashare siya sa pulong sa Ginoo ngadto sa iyang mga palibot, mga silinganan. So good morning ng tanan diha sa Kabangkalan. Mga church members Kabangkalan, may buntag. O niya good morning sa nila ni Brother Alan o ni Sister Amelia Bisabilia, mga Bisabilia family diha sa Baas. Uban siyang panimalay, may buntag niyo Brad, Sister. O niya good morning sa tanang tagadakit, no, labi na diha sa mga Derder family. Maragana ra ba i-help po diha ang crusade siguro sa ilang dapit, ilang purok. O niya ang atusad ni Sister Fabia Andrino. Good morning Sister Fabia. Oban sa imong pinalangga ang anak dihag mga silingan nga naminaw diha sa Dakit, no, Barangay Dakit. O niya ngadto sa mga tigpaminaw nato diri sa Guadalupe ato sa pangumustahon sila si Pastor Hill Idoliberio. Oban siyang pamilya. O niya mga Pilayo diha family, mga Baldusa, mga Humawas family, mga Munyes family. O niya good morning sa Brother Edsel Ledisma, nila ni Ma'am Ibing, iyang pamilya, nila ni Ma'am Joy diha, nila ni Pastor Milton Kabagi, may buntag yung tanan nga taga Guadalupe og tanan mga higalang taga Libertad diha sa Udlot og dinhi sa Marangog. Ato sa pangumusta ng atong church members diha sa Tagasa, may buntag sa tanang Tagasa nga nagsunod og naminaw sa atong programa. Ano ato mga kasunod kahigalaan nga naminaw sa diha sa Syukon og diha sa Nailon. Diha sa Simbuyawan atong pangumustahon diha ang mga Hilig family. Kanyang adpos mga Mulihon family. Kumusta di ang pamilya ni Brother Nelson Lipon? Kay ubay-ubay na sila. Niya pamilya sa ni Brother Libby Lipon o sa pamilya ni Aning Jerry Lipon na kanunay nagsunod. Mga matutom na sila, matunod-anon nga nangalagad si Ginoo. Good morning yung tanan diha sa Simbuwawan. Niya sa mga Pianyar family, may buntag. Good morning sa ni Brother Jerry Anailon diha sa Punta. Tanan diyan taga Punta na Ilon. O na nila ni Sir Arthur Olyamot, nila ni Ma'am Margie, may buntag. O niya nga tusad sa mga pamilya sa mga Rituya. Good morning sa mga Rituya family diya. O niya nga tus mga Bulambaw family. May buntag sad sa mga pamilya sa mga Mulihon, mga Hilig family. O niya nga tus mga pamilya sa mga Canales o mga Berdida family o uban pa nato mga pinalangga makagsunan diha sa Nailon. Marag-ana ra ba diha sugod ra ba ang crusade karon diha sa Purok Bilong-Bilong, no? Purok Bilong-Bilong. So may buntag sa tanan taga sakop sa Purok Bilong-Bilong o masilingan lugar nga karong gabi mag-start diha sa ang crusade, no? Alas 6 pusugod programa sa makabataan dayon paingon sa mga hamtong o dinhi sa atong distrito ubang pang lugar mga simultaneous crusade nga ipanghimo sa inyo makahigalaan nga Seventh-day Adventist, no? So ay mong sipyat sa pagtambong higala, tambong mo, paminaw mo kanagi mo'y makutlo nga mga pulong sa Ginoo. Okay, padayon ta makahigalaan ato sang pangumusta karon Diris Gairan, Dias mga Mulihon family. Niya ng Brother Richard Mulihon diya, yung pamilya. O niya ngadto na ni Engineer Ernie Catayas o ba ni Sister Mary Jean Catayas, iyang makabataan nga nagapaminaw ko na sa programa atong gina-welcome. O niya, good morning sad, no, sa mga kaigsunan nato nga ulis na minaw
Des Gairan, ato ding pasalamatan si Brother Wilfredo Fubadura, si Antrompa din Lunog, o si Brother Wilfredo diha sa Bunakan. May buntag ni Brother Wilfredo, kanina siya GMC, mga Hirarman family. Niya karon kasabot niya siya paminaw, di palang dugay nahimo siyang SDA. Niaron siya makashare sa pulong sa Ginoo. Iya po nang gigamit yang sound para nga makadungog, makapamati ang masilingan. So salamat kaayo. Kaniya atong gipahinumduman ang taga Norte, Northern Cebu. Nga kung pananglit higala, doon na diferensya inyong pananaw kay magkataas ang edad. Magka-diferensya man atong pananaw. Uban pod, mga batanon na ba yung mga batanon nga problematic po lang mata tungod sa siging cellphone ba na makadaot pas mata kadugayan. Ay mong kalimot higala, doolan ninyo ang Icons Optical. Sayon na kayo mo na katong kadumdum mo sa una sa karaang land bank din sa Bungo, ubos na sa Gaisano, tindog mo sa karaang land bank, tindahan naman na ron, at bang makita niyo ang Icons Optical mga higala. Dool mo diya. O niya, ano po kaskaraan po nga Globe, nga opisina, nga gibiyaan na sa Globe, karon po, Icons na po na optical clinic yapon diya. Niya, at the same time, higala mo po sila ang nagdumala sa kantong Biraki, Lubitania Optical Clinic, katong karaan yun na clinic sa una. Computerized din na ang ilang pag-check up sa atong pananaw, parang tuyo og tumo nga matagaan yung accurate ba nga grado panginahanglan sa atong mata. O niya, gipanag-iya ka na sa magtiayon doktora o doktor Konkon Lubitania. Doolan ninyo gikan sa adlang Domingo, abri na ikas Domingo kutom sa adlang Bernes. Sirado sila galon Sabado, niya mag-open na sila mga alas 9 buntag hantod alas 5:30 sa hapon. O niya, atong mga suki nga naminaw diri sa Taytayan, no? Labi na sa mga makipig family, atong gina-welcome. Anya ato sang gipangumusta karon si Brother Romeo Ye, no? Ang half Chinese nato nga listener sa ato nga programa Dios Gairan. May buntag nimo Brother Romeo. Anya good morning sad sa mga Pamilara family. Anya ngadto sa nila ni Brother Andy Nobal, may buntag po. Tanan nga taga Pulambat Sab o tanan taga Don Pedro ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay. Mopadayon ta nga to sunahan mga higala. Ato ta sunahan ato ning pangbasahon ang mga mensahe nga atong nakita dinhi sa ato nga programa, no? Ato ning tan-awon niya si Brother Rufino Moreno. So ato din pahinomduman ng atong mga pinalangga nga makaigsunan, makahigalaan nato nga naminaw kanoy sa programa. Palihog mga higala, mamalihog digid mi nga atong i-share ang atong programa ngadto sa atong mga friend para po sila makakita, makapamati sila sa pulong sa ginawa. Masayod nga ang pangutana nga atong gitubag makatabang sa ilang pamilya. Okay. Niya si Brother Rufino Moreno, salamat sa paglab ug pagpray. O niya po si Brother Leonidas tayong sumalinog. Malipayong unang adlaw mga igsoon. So good morning Brother Leo. Oba nila ni Mr. In India, imong panimalay. Nya good morning sa mga kanto family. Atong gina-welcome sa atong programa. Brad Mister, may buntag niyo po. O sa mga silingan nato diha nga naminaw sa programa. Aniya, niapon si Sister Vanessa Maglasang. Maayong adlaw kanatong tanan, mga kaigsunan, and God bless po. Good morning no, nilang Sister Vanessa diha. May buntag niyo diha, Sister. Oban sa imong family. Hinaot pa magpadayon yun atong kadasig, kanunay diha sa pag-alagad sa atong buhi nga Diyos. Okay niya po si Rokisa Marabi. Good morning.
Kanya po si Sister Leah Muñez sa Manila. Mayong buntag mga anak sa Diyos. So good morning po Sister Leah. Hinaot pa ang Diyos magpanalangin kanunay nimo. Niyato po nakita din si Sister Ginalyn Lumuntad. Good morning Sir Libe. So good morning Sister Ginalyn. Kanya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. So good morning Sister Chari. Oban sa imong family, hinaot pa ang Diyos magpanalangin ninyo o na-miss pong ka na mo sa church, no? Kamuntanan diha. Okay niya po si Brother Domingo Bunukan. Mayong buntag ninyo tanan diha sa station. Karon Badlib o Brother John o sa tanan nga mga kaigsunan nga nagsunod nining programaha. Salamat Badlibi, God bless kanatong tanan. Salamat sa pray o pagla Brother Doming. Kanya niya po si Brother Rian Cases. Good morning diha Brother Libby og sa akong pamilya nga nangaon karon samtang naminaw sa imong mga pulong. Salamat kayo Brother Rian Cases. Salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw. Bisan na ngaon mo pero inyong gihimong sundan ang ato nga programa. Hinaot pa nga ang Dios magpanalangin ninyo. Okay, ato ning lilion makadali ang pikas pod nga screen. Ato ning lantawon higala ang atong makaigalaan nga always naga sunod sa ato nga program. Okay, ato ning tan-awon makadiyot, ato ning lantawon mahigala. Okay, okay, ato ning tan-awon no. Mga kaigsunan nato nga nagapakig-uban sa ato nga tulumanon karon nga kabuntagon. Okay, dira. Ato ning tan-awon mga nag-love sa ato nga program. Okay niya si Brother Ronilo Itang, mga naglab ni Higala, sila si Scout Ranger Senior, Nuna Hani Monterde Punay, Brother Norlan Pagal, Jerry Villamor, niapod si Evelyn Mainit, Linabog Monchadora Nas, Bernadette Aplacador, Roquisa Marabi, Junami Ilustrisimo Basianciela, niapod si Jonel Yugo, Rian Cases, Chari de la Cruz Nugas, ka LR Vlogs, Hani Inas Usot Sima, amistoso rin Kanya niapod si Ayan Kevin Dorotan, Vanessa Maglasang, Sel Bronula Sanchez, kanya niapod si Leonidas Tayom Sumalinog, Ria Katamko, kanya niapod si Luel Nodalo Estrira o si Jimboy Idar. Okay, ato ning tanaw ning uban pagyod. Niapod ng mga nag-like po nis, Brother Ronilo Itang, Rufino Moreno, Junior Noiva Clavis, Robert Chris Vargas Flores, Dal Jimenez, Tris Jamin Jaime, Benz Trisme, Nestor Almiro Junior. So muni ato mga nakita mga higala o niya atong i-continue og basa niya po si Dongbab Ritoya Dongnap Ritoya magagmanghod mga sila mga suod kay nato ning mga pamilya ha. Good morning Bro Lib. God bless para sa tanang viewers og mga naminaw sa atong programa. So God bless po nimo Dongnap no. Kumusta man karong gabi sugod na gid. Kanya niya po si Brother Ronilo Itang, mayong buntag kaninyo Brother John o Kuya Libby, o sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw o nagbiyo nini nga programa sa kini ang mayong balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Kanya ato ni hangyon ato makauban siguro na asla ipadangat nga mga
pangumusta ato ning tagaan silang panahon karon. Ato sa ning basaw ni gala ang ato nga messenger tan-awon tani ang kay makigsunan to sa Arenas Messenger paagi ang ilang mensahe. Ato sing basahon ni ay gikan ni Pastor Hill Edo Liberio. Attention all elders, please tanaw ang GC na ay mga items for first harvest celebration o simultaneous crusade this month, April, next September na pod. Dagisigan ninyong elders nga mo-attend yun mo sa Elders Council meeting if mahimo inyo yun nga pasensya ayaw lang una mga delegado kay this time dasig na kayo ating balisyung buhat nga iya sa Diyos. Okay, salamat Pastor Hill, no? O niya po Sister Chari de la Cruz, sila si Elizabeth Tonyakaw ni Dia, o niya nakiuban po, naglapod la si Sir Paul Abalye. O niya, salamat, no? O niya atong tagahigayon si Brother Kern Hapitan. Brother Kern. So mayong buntag sa atong tanan og daghang salamat pod Brother Libby sa imong paghatag og kahigayunan. Ako ding ipanumbaya ang atong mga suking tigpaminaw nga naminaw karon sa atong programa, labi na sa atong mga madasigon nga igsuon nga na-convert Brother John tungod ani nga programa diha sa Libertad Bunakan. Si Brother Wilfredo Hirarman nga kusog kay karon ang iyang speaker aron usab nga makabati ang iyang mga silingan sa atong programa kay nasayod siya nga kini nga programa gigamit sa Dios ug adunay gahom nga makapabag-o sa kinabuhi sa usa ka tawo pinaagis pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ug ako pong ipanumbaya ang atong madasigon nga usa ka baptist kaniadto nga karon madasigon nga 70 Adventist nga nagaapil gid sa buhat, si Lula Fabia Andrino nga naa sa Dakit. Kauban pod sa akong silingan ngadto nga magtiayon ngadto sa Lambusan sa mga Boyusi family, si Tio Basting ug si Tia Kali nga karon naminaw usab sa atong programa nga dugay na kini nga sakop sa atong iglesia sa 70 Adventist nga nakabig usab pinaagi sa programa. Ako pong ipanumbaya karon ang atong bag-ong nakaplagan Brother John nga usa ka half kini nga Chinese, si Brother Romeo Ye nga naa karon sa gairan nga dugay na kaayni siya nga tigpaminawan sa atong programa ug karon nakasimba sa atong simbahan sa Bugo ug nagsugod na pud ang atong mga pag-Bible study ug paghatag pud og paghigugma ngadto sa iya isip usa ka igsuon sa pagtuo diha sa Ginoo. Ako pong pasalamatan usab ang mga suporta sa atong makaigsuonan diha sa Bugo. SDA Church nga wala gyud sila ni undang sa pagsuporta sa buhat labi na sa mga elder Dr. Kim Cabatania, Dr. Konkon Lobitania, Ma'am Mayla Bronzuela, si Ronalito Ursal ug sa atong batan-on nga madasigon nga elder si Brother Nathaniel Familara. Daghang salamat sa iyong pagsuporta ug sa tanan ng membro sa Seventh Day Adventist Church. Ug ako pong ipanumbaya ang ato pong tigpaminawan nga nakabig na pod nga magtiayon si Sister Gloria o si Brother Ninive nga bisan karon sa ilang problema pagsulay nga giatubang apan nagpadayon sila sa pagsandig sa Ginoo pagdangop magmadasigon lang ta sa pagpadayon. Og ako pong ipanumbaya ang Yap family diha sa Gairan og sa atong Bible student karon nga Bible Baptist atong higala si Sister Laila. Daghang salamat usab sa imong pagdawat kanamo sa imong panimalay alang sa pagtuon. Og sa mga nalimtan, daghan pa kong nalimtan nga gusto pa yung istorya uni ang atong oras mga igsuon nagkaanam-anam naman gyud og kahurot. Ako na lang ihatag ang kahigayunan og sa makausab daghan gyud kaayong salamat sa inyong pagpaminaw niini nga programa. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother Kern. So kami diri higala grupo namo. Nami mga dumalahan nga crusade si Brother Kern magsugod po ni ang iyang crusade diha sa Seventh Adventist Church sa Bugo. So ato mga higala din sa Bugo, labi na dool diha sa Seventh Adventist Church. So among gina-welcome no. Karong gabi mag-start pod usa na ka semana nga crusade nga magdumala na si Brother Kern Hapitan o niya si Brother John Dehito pod
Napon siya crusade diha sa Kamansilis. So attention po tanan taga Kamansilis, yes bagkasan sulay niyo pagtambong higala, daghan kay mapo po sa pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Nga si Brother Esau po, adto po dito sa Maya Seventh-day Adventist Church. Magdumala gyapon siya crusade. So kami during ni adaron din na ay mga crusade nga dumilahon. Kanya ako sad adto po ko sa Nailon Church, no? Diha sa Purok Bilong-Bilong. Mag-start pod karong gabi. O niya, diha pod sa Kabangkalan, diha sa mga Derder family, das Purok, naapod si Brother Joel Sino. O sa uban pa mga area din sa distrito ni Pastor Hill, doon ay daghan makusod simultaneous crusade na og sa sakop sa Central Visayan Conference mahigala. So daghan nga mga crusade nga ginahimo dungan gina siya April 6 to April 12. So alang sa mahigalan tong naminaw, awa pa mo kasuway tambong higala, sulay niyog tambong. Di ba magbalik-balik yun mo. Nga naman kay dunay daghan nga mapuslanon nga makasayuran nga inyong madungog labi na bahin sa instruction kung unsay atong buhaton aron ta maandam sa pagbalik ni Kristo. Okay na itong basahon ni si Dongnap. Reply siya, ingon siya rin nga okay okay na bro, magsugod jud ta rong gabi bro Lim. Okay, thank you. Kanya ingon pagid siya din good morning pod di ay ni bro Kim bro Kern man di ay na diha. God bless. Di adiri. Niya po si Brother Nilo Itang, maayong buntag sab ni Brother Kern. God bless. Ano niya po si Rian Casis, palihog ko usab greet sa akong Lula Bradley, si Lula Listina Casis, nga birthday niya karong adlaw. So happy birthday di ay Sister Listina Casis. Ang Dios magpanalangin nimo o maghatag udugang lugway makatwigas kinabuhi. So, akong ihatag ang panahon sa di Brother John Dehito. Well, lagang salamat Brother Levi. Mga higala sa makausapad, dalaygon ang Dios nga siya nagapakamayo sa gihapon sa atong matag-usa ka mga kinabuhi. Kutob sa naminaw ug tanan nagsunod ning atong programa, kamo among ginapasalamatan og welcome, and may the Lord God bless us. Okay, ito hangyoon si Brother Kern sa opening prayer. Brother Kern. Magampo ta. Dalaygon og mahigugmaon namo nga Dios nining kabuntagon among gipasalamatan ang imong pagkamaayo nga imo nasab gitugutan ang imong mga pulong nga mukatag sa tibuok kalibutan pinaagi ni ini nga programa. Hinaot ang imong Espiritu Santo maoy molihok sa kasing-kasing sa mga katawhan nga nagapaminaw karon nga makabig sila sa pagpangalaga diha kanimo ug magdasigon sila sa pagpadayon sa pagpasalamat diha kanimo. Salamat nga imong dunggon kining among pangaliupo, amo kaning itugyan pinaagi lamang sa ngalan ni Hesus nga Ginoong luluwas. Amen. Okay, ato na tahigala pagbasa sa pangutana no nga may ato nga tagaan og pagtagad karong buntaga. So moondang taron mga alas 9:25. Ni atong oras diri kay alas 8:23 pa, so napag-iigo nga panahon sa paghatag og pagtubag nini nga pangutana. Okay, ato ning tanawon na mao ni pangutana higala nga atong tagdon. Brad, ako dili SDA. Okay. Di siya Adventista. Magpa-advise ko ninyo. Gubot ang among pagpuyo. Di mi magkasabot sa akong asawa. Sige lang mig away. Usahay matamparusan nako siya. Siya di pod paalkansi. Iya kong kunuton og paakon. Unsay among buhaton aron magbalipayon ming duha. Alias tunton. Okay, wa siya mutug asing kay mahibaw ano na siya. Alias tunton. Akong balikon og basa iyang pangutana. Ingon siya ni Brad, ako dili SDA or Seventh-day Adventist. Magpa-advise ko ninyo. Gubot ang among pagpuyo.
di mi magkasabot sa akong asawa. Sige lang mig-away, usahay matamparusan nako siya. Siya di pod paalkansi. Iya pod kong kunuton og paakon unsay among buhaton aron magmalipayon ming duha alias tunton. So thank you kay no. Nini nga talagsaon nga pangutana nga about sa family. Dili ni siya SDA. Salamat nga bisan dili siya SDA pero nangayo siya og advice dinhi sa ato nga programa. So atangi og pabinawi ang mga tambag nga among ihatag karong buntaga kung unsay buhaton aron mahimutang magmalipayon or magmalipayon sab ang imong pamilya kay di man kapo di ay parkan si imong asawa. Kunuton kaniya sa dihang matamparosan nimo, kunuton kaniya o niya paakon pa yun. Magpinaak kayo naman duha ni. Anya, ingon siya din nga unsa kuno iyang usay ilang buhaton. Ninilang duha para kuno sila nga magmalipayon. Anya, gikan kang tunton, alias ni diginiangan. Okay, ang unang mo tubag ani si Brother John, dayon sundan ni Brother Kern, o niya akong tapuson mga higala. Okay, Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby niya. Salamat po sa nangutana. Ang pangutana nag-alias lang ni siya og tunton. Iyang gibutang alias tunton. Ang tinuod alias tunton, dili lang kay kamo o ikaw ang may mga problema sama ni ini nga problema. Bisan kinsa siguro may nakasaksi ta nga naagyoy managtiayon nga ingon ini kanunay nga nag-away. Wala pa pud koy na matikdan o nabantayan nga naay managtiayon nga wala magkaaway. Naagyod na. Ambot lang kung siguro og naamangyoy magtiayon nga wa magkaaway og sa amo pang mga pangumidya ni Brother Kern nga mas maayo ng kiskisa ng kukos kumingking. Kay ang tinuod nga pagkasulti, ang away para sa ako lang mura ba og kabahin ni sa kinabuhi sa bana og asawa. Unang-una, ang naa sa asawa ug naa sa bana ingon ni ini dunay like ug dunay dislike. Sa panahon nga like sa asawa pero dislike sa bana, aba siyempre magkalalis na, magkaaway. Kay gusto sa asawa pero dili gusto sa bana. Naay panahon nga like sa bana pero dislike sa asawa. Natural nga naagyod na ang unsaman panagkalalis na hinumdum ko sa ako gipuy-an before. Nag-away silang managtiayon sa rason ra gyud sa timplada sa sudan. Ang asawa nagluto, mas lahi ang iyahang tinimplahan kaysa bana. Ang timpla nga gihimo sa asawa sa sudan nga iyang giluto, timpla nga para niya. Pero kadtong timplaha dili pod para sa bana. Sa laktod pagasulti, kining like ug ang dislike magkuyog gini naagid ni. Sa bana na ay like, na ay dislike, sa asawa na ay like, na apoy dislike. Karon, kung kini mo ay magpatigbabaw kaning like, unya di aranis asawa wa sa bana kay dislike na sa bana, natural nga ang sangkuan ana panaglalis, panag-away. Unya kining giingon nimo nga usahay, may gani kay usahay ra dili permanente.
matamparusan nimo ang imong asawa. Unya, ang imong asawa, di pod paalkansi, kumuton ka, ambot og asa ka dapit kumuta pod, unya paakon ka, wa sad ta kay bawg asa dapit paaka, kay wa na manay tumong ug mamaak na. Ang himpaboran raw pahit na og largo. Mauni pinakabati, nag-away na, nagbinunugay pa, marang-arang tatog away lang sa lalis ra. Ha? Munang maglisod ko pagrekomendar og managtiayon nga dili mag-away, kay balikon ko ang panag-away na himo ng kabahin diha sa pagpuyo sa bana og asawa. Karon, nagpatambag kag unsay imong angay buhaton, bot pasabot patambag kag sa imong buhaton nga dili na mo mag-away. Walay taong makatambag nimo anang dili na mo mag-away. Kay kung naa magay mo tambag dili na mo mag-away, sigurado ko nga kanang tambaga dili gidna dili gidna mahitabo nga dili na sila mag-away, bisag gitambagan pang dili na mag-away. Ang imong gipangayo aron magmalinawon mo, but ipasabot magmalipayo na mo sa inyong pagpuyo. Kung ang pagkamalipayon na gani mo'y kinahanglanon o pangitaon sa tao, wala gyud lain nga makahatag sa kalipay gawas nga kamong bana og asawa muduol diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung gibati man nimo ang kapuol na sa inyohang kinabuhi nga kanunay mong mag-away, wa may lain nato nga kasaligan ni ana, wa may lain natong kaduulan, kundili si Ginoong Hesus man lamang. Kay ang Mateo kapitulo 11 bersikulo 29 mauni ang gisulti diri o matud pa dinhi ni Ginoong Hesus niya, nagingon siya nga kanana ang 28, umari kanako kamong tanan nga nabudlay ug nabugatan ug papahulayon ko kamo. Dili man ni lalim ni managtiayon magsigi lang og away. Pero ang Ginoo, ang nabudlay ug ang nabugatan siya, umari mo nako kay papahulayon ko kamo. Busa kun unsa man ang imong gipas-an karon nga problema, way lain nga angay imong himuon, itugyan ug isalig na ngadto sa Ginoo. Pero musulti lang ko nimo alias tuntun. Diha sulod sa panimalay mauni imong bantayan. Ni amang guning kinaiya sa tao nga gitawag og choleric, na gitawag phlegmatic, na sanguine, na melancholic. Unya kining mga kinaiya kung unsay kinaiya nga naas taon nagkinahanglan ni og taas nga adjustment ba. Pero nasayod magyud ka, kamong mga bana, kitang mga bana, nahibaw ta, nga naagyoy attitude sa asawa, nga murabag customer, always right. Dili ka makabadlong kung unsay iyang gusto, dili ka makahangyo, nga ug mahimo, naaraman sa atubangan ang gikaistorya, ang iyang tingog hinayon. Naghangyo kang hinayon pero pakusgan pag noon kay lagi dili magpabadlong. Kay lagi kanang kinay always right, dili gid na siya mabangbang. Unya kanunay ra gid na siya nga husto. Pero sa gipasalig sa Ginoo nga umari kamo kanako kamong tanan og nabugatan kay papahulayon ko kamo. Makabaton gyud ang tao og kapahulayan sa iyang gipas-an nga problema. Kung kalipay ang imong hisgutan, una, ang tao kinahanglan mausab ug mabag-o siya sa iyang kinabuhi. So kamong magtiayon, wa ba nag-asawa? Dunay kinahanglan pag-usab. Dili kay ang asawa mudangop sa social media, dili kay ang asawa libak didto, libak diri sa iyang pamilya, sa iyang bana, nganuman tungod kay wa makamatikod sa angay nga iyang himuon,
kay dili lagi niya ginahuna nga ang tanang mga butang itugyan ngadto sa Ginoo. Kung kalipay ang imong hisgutan, balikon ko ang pagkausab ong pagkabag-o sa kinabuhi sa tao, maunay makapalipay niya. Si Salmista David nagsulti siya, sumala sa Salmo 1:1 ug 2. Bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magalingkod sa lingkuranan sa mga mayubiton. Kundili anaa sa kasuguan ni Hiyuba, di man niya? Kundili anaa sa kasuguan ni Hiyuba ang iyang kalipay og nagapamalandong siya sa adlaw ug sa gabi. Tanawa, busa ang pagkamalipayon ang sikreto ra gyud sa pagkamalipayon. Kana bang mamalandong ka sa kasuguan sa Dios adlaw sa gabi? Ingon, bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magalingkod sa lingkuranan sa mga mayabiton. Muna'y gisgutan kundili anaa sa kasuguan niya ba ang iyang kalipay. Si Apostol Pablo dunay mga inunta panahon nga iyahan ni nga nahisgutan sa iyang sinulat, no? Kay kanini ang gani ang hiding ani niya sumala sa nang Korinto 7 ang suliran sa pagkamanagtiayon. Sa ato pa naagyoy suliran, naagyoy problema ning managtiayon. Dili gina may tabo nga wa. Unya kana nagingo dinhi nga karon mahitungod sa mga pangutana sa inyong sulat kanako, maayo unta alang sa lalaki ang dili pakigduol og babae. So advice ni, maayo unta nga ang lalaki dili makigduol sa babae. Naunsa ba hinuon nga imbis sundon ning di makigduol, wa manitagda. Mao na nga daghan nga mga lalaki nabuong ang ilang dungog sa mga babae kay muduol magyud sa babae. Unya, siyempre, matud pas akong amigo, alang-alang magmanguros ka. Unya, ni asay babae pod, di man pod tanan, naay lalaki nga magtinarong magbinuotan, kanta-kantahan mang ginhinoon. Ang tipo kong lalaki, magginoo pero medyo bastos. Kakabalumog unsa na. Sa relasyon sa lalaki o babae, murag nanubra na, dili na daga og ulitaw, kundili nagsunod na gyud sa gihimo sa mga minyo. Unya, si San Pablo nag-advise niya ni, nga naman nga iyang gitambagan ang lalaki nga dili makigduol sa babae. Dos, nagyon apan kung sa paglikay sa aron sa paglikay sa tintal sa pakighilawas, ang matag usa ka lalaki kinahanglan magabaton og iyang kaugalingong asawa, og ang matag usa ka babae magabaton og iyang kaugalingong bana. So sa advice ni Apostol Pablo, dun na nay mga ingnon ta ingon ini sulusama sa panahon ni San Pablo nga iyang nakita. Unya ang gisgutan aron paglikay sa tintal sa pakighilawas, in other words, fornication. Mas maayo nga ang usa ka lalaki kinahanglan magbaton og iyang kaugalingong asawa. Dili kay manawsaw lang manghungkab sa inununan o pinaksiwan sa iyang silingan. So aron malikayan ang kining pakighilawas, kinahanglan magbaton siya og iyang kaugalingon nga asawa, kanang pinakaslan gyud. Unya, og ang matag usa ka babae magbaton og iyang kaugalingong bana. So kining mga bahina gitugot ni ngadto sa bana og asawa. Unya, naghisgot dinhi, ang bana kinahanglan magatugyan ngadto sa iyang asawa sa angay sa magtiayon, maingon man ang asawa ngadto sa iyang bana. Buot ipasabot nga duna mo'y panagkauyon, like ba ninyong duha, dili kay magbinugtuay nas garter hinoon, kinahanglan magatugyan man ang bana ngadto sa iyang asawa sa angay buhaton, maupod ang asawa. Mao ni gisgutan ni San Pablo.
Kay nagsulti dinhi kay ang asawa dili man ang magbuot sa kaugalingong lawas niya kundili ang iyang bana. Maingon usab ang bana dili magbuot sa kaugalingong lawas niya kundili ang asawa. Ang buot ipasabot nga dunay katungod nga gihatag sa bana ug asawa, ngadto sa matag usa nila. Unya ang gingon dinhi, ayaw kamo pagdumiliay ang usag sa usa gawas kun pinaagi sa panagsabot alang sa usa kapanahon kinahanglan yung magsabot. Dili nang pinugsanay. Unya nagingon dinhi ang gihisgutan pa dinhi sa size, nagasulti ako niini agig pagtugot dili pagsugo. So tinugutan lang gyud ning bana ug asawa. Ngani buot ko unta nga ang tanang lalaki manag-ingon kanako. Na buot unta niya nga ang tanang lalaki mahisama ni San Pablo, pero dili man gyud nailan mga lalaki nga masama ni San Pablo nga wa gi magtinil og asawa pero tagsara. Kadaghanan gyud dunay asawa. Magminyo. Apan ang matag usa adunay iyang kaugalingong hiyas gikan sa Dios. So kining mga hiyas importante sad ni. Ang usa alang sa usa kapaagi kinabuhi og sa usa alang sa lain. Maningisgutan. Alang sa mga dili minyo og sa mga balo ako magaingon nga maayo alang kanila ang pagpabilin nga mag-inusara sama kanako. Apan kung sila dili man ugaling makapugong sa ilang kaugalingon, nan paminyoan na lang sila kay labi pang maayo hinuon nga maminyo kaysa magsilaob sila sa kaulag. Mo ni ang mga tambag ni Apostol Pablo ngadto sa mga lalaki o mga babae. Nya gihisgutan pa ni San Pablo, kamong mga bana higugmaan ninyo ang inyong mga asawa. O kamong mga asawa higugmaan ninyo ang inyong mga bana. Mao man hisgutan ni San Pablo sa lain na pud niyang gisulat dinhi sa kanang Episo kapitulo 6. Amo ni ang gihisgutan nini. Nagisgutan ni ang mga anak, ang bana o asawa. Gikinhanglan ni nga ang pagsinabtanay, dili ang pagbinunugay. Busa, may tungod ni anang away ninyo, matamparusan nimo, mamaak, mangumot, kamurag yung duha ana ang makahatag og solusyon. Pero ikaw bana, dawatagid og unsa kangilad ng imong asawa. Kay naa may mga asawa dili tanan. Dili makamaong mopasalamat sa mga maayong butang nga gipakita og nabuhat sa bana. Og unya, og unsa man kay moabot magyud lagi nga like og dislike aw ipanabi na ngadto sa iyang pamilya unya wa na magkadimao ang istorya. Dili na mao. Mao nay nakahimong bati. Munang si San Pablo nagsulti siya nga ang bana higugmaon sa mga asawa, ang asawa higugmaon ang bana tungod kay kung naagyod ang paghigugma, malikayan kining mga kasamok, malikayan ang panag-away, pero dunagay mahitabo nga away. Pero hinumdumi nga sa matag panahon nga nag-away mo, wa mo kahibaw og kinsa sa inyong duha nga gigamit sa kaaway aron mamansahan ang kamatuuran, mamansahan ang kaputli sa pagkamatarong gikan ni Kristo tungod kay kamo nag-away naman hinuon. Pero lagi dili man ni Adventista ning nangutana, daghan kaayong mga problema nga sama ana, pero wa koy lain nga ikaingon nimo dawata ang gipamulong sa Ginoo. Umari kamo karon tanang nabudlayan nabugatan. Kung gikapoy ka na sa inyong sitwasyon, duol diya si Ginoo, makabaton ka sa kalipay nga imong gipangita sa kinabuhi bilang bana og asawa. Okay si Brother Kern, may ikasulti po ni siya sa ako, labaw ni ining bahina kay murag nauna man is ako naagid ni siya ikasulti, labaw pa aning bahina kay kinini ang nauna man ni si kining Brother Kern sa akong kaminyo.
Ha? Di ba, Brother Ken, nauna ka? O ako'y nauna? Nauna ka, nawit ko gamay. Naawahig gamay. So, ikaw day nauna, pero mas may kasinatian ka man sa ako aning mga bahina, Brother Ken. Ha? Kay, dili man sa pag-unsa, before ka naminyo, naa kay mga karanasan nga wa sad mahimo na akong karanasan. Pero dili ang karanasan mo itong isgutan, kundi kinig yung problema sa panag-away sa bana o asawa. Okay, Brother Ken, go. So daghang salamat, Brother John. Nindot na gid ka ito ang atong nabati gikan usab sa pagtambag ni Kuya John mahitungod sa kaminyoon. Ug daghan pong salamat kang Brother Tonton sa iya pang alias nga gindala nga pangalan karon. Atong masayran, ako baguhay lang gid ko na minyo. I think pila na katuig nga minyo, Kuya John? Ako, wa na lang ko masigig ihap na ng mga tuig, pero nakainomdom ko nga 2018 na minyo ko. Unya, kininiyang almost 7 years na. 7 years. Oh. Ako kay baguhay lang gid upat ka tuig katong pag Marso 31. Apan sa akong experience sa mga igsoon, nasayod ta nga walay perpekto nga asawa, walay perpekto nga bada, ug labaw sa tanan walay perpekto nga pagkamagtiayon. Aduna gid ang paglalis kay tungod na atas kalibutan nahimo kining kabahin sa atong kinabuhi kining away kay tungod sa pagsulod sa sala. Kay nasayod man ta nga naay maayo ug naay dautan. Kung adunay plano ang asawa unya makita sa bana nga dili ni muhatag og kaayuhan, maningkamot man gyud ta og tambag. Unya ang ato pong mga asawa kung naapod sila prinsipyo, amo nang moabot gyud ang dislike, dili magkapariha, dili magkauyunay. Apan atong timan-an mga igsoon sa atong kaminyoon, sa atong saad, ato yung gisaaran dili lang ang atong asawa, dili lang ang atong bana, kundi ang ato yung Ginoo. Mao na sa tanang adunay mga bana ug adunay mga asawa, sa tanang mga minyo ang nagpataliwala ni ining kaminyoon mga igsoon ang ato yung Ginoo. Mao na ang atong sandigan walay lain kundili ang atong makagagahom. Busa karong kabuntagon atong masayran. Kini nga advice mga igsoon dili ni gikan sa ako, kundi gikan gyud ni sa balaang kasulatan. Diri sa Episo, sa sinulat ni San Pablo, kung atong sayran diri sa Episo kapitulo 5 atong lantawon kung giunsa pod pag-ingon ni San Pablo ngadtos mga adunay bana ug adunay asawa. Diri sa Episo 5 atong lantawon, Episo 5 nag-ingon. Sa 21 nag-ingon, magpinasakupay kamo nga mga masinugtanon ang usa sa usa ingon sa pagkataha kang Kristo. Ang plano sa Ginoo mga igsoon sa kaminyoon sa bana ug asawa aduna gitay pagkahiusa ingon sa pagkataha kang Kristo. Apan atong hinumduman dapat ang atong usahan nga mga plano kanang makahatag pud og paghimaya ngadto kang Kristo. Kamong mga asawa kinahanglang magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong bana ingon nga sa Ginoo. Pagkanindot gikan sa balaang kasulatan sa mga asawa karon nga naminaw, gikinahanglan nga magpasakop ta sa atong mga bana, sa inyong mga bana ingon diha sa Ginoo. Ato pong timan-an pod nga magpasakop lang ta sa atong bana sa iyang mga plano nga para sa Ginoo, para sa kaayuhan sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Pero kung ang atong bana mga igsoon dili pod para sa Ginoo ang iyang plano, pwede gyud tang mutambag, mo advise pod sa atong makauban sa kinabuhi. Pero sa panahon nga di gyud musugot, musupak gyud ang kinaiya sa Ginoo mga igsoon ingani nga iyang hatagan og kagawasan. Kaysa matag dili mao nga desisyon nga ato yung buhaton bisag gipasidan-an nata sa Ginoo, naa man gyud nay resulta. Mao nang giingon nga ara na ta makat-on sa atong mga sayop. Pero ang Ginoo nagtambag ng daan. Busa ato yung hinumduman ang mga asawa gikinahanglan nga magpasakop sa mga bana diha sa Ginoo.
Kita pong mga bana, ato pong susihon ang atong mga plano, ang atong mga buhat, kung diha ba jud kaha sa Ginoo. Kay ang bana, mao ang ulo sa asawa. Maingon usab nga si Kristo ulo sa iglesia, nga mao ang iyang lawas, ug siya mao ang manluluwas niini. Pagkanindot, nga ato pong hinumduman gyud nga kita nga mga bana gikinahanglan pod nga ang ato yung ulo mao gyud pod si Kristo. Ang atong mga pinulungan sama kang Kristo, ato yung iampo nga sa makanunayon ang atong paghigugma pod sa atong mga asawa sama pod sa paghigugma ni Kristo ngadto sa iyang mga katawhan. Mao na nga atong hinumduman. Sa mga asawa, mga igsoon, nag-ingon diri na lang ko'y basahon diri sa Proverbs 21:19, nag-ingon, maayo pang magpuyo sa usa ka yuta nga kamingawan. Ah, grabe, nga pinulungan. Nag-ingon nga mas maayo pang mupuyo sa yuta sa kamingawan kontra sa magtig-ipon sa babae nga sabaan. Atong hinumduman nga giingon sa Ginoo sa mga katawhan nga mas maayo pa kuno nga mapuyo sa kamingawan kontras makig-uban ka sa babaye nga sabaan. Unya daghan man gyud kaayong magkalangas karon, dili man pod sa tanang panahon babae ray sabaan, na magid po'y lalaki nga sabaan. Pero most gyud sa atong makita nga daghan gyud magyaw-yaw nga asawa, pero kung sa giingon pa sa mga asawa pod ba diyon, wala kunoy magyaw-yaw nga asawa kung ang mga bana buutan. Pero atong tinguhaon mga igsoon nga ato gyung makita nga ang atong mga buhat sa atong kaminyoon kana gyung uyon gyud sa kabubuton sa Ginoo. Giingon diri na ni David diri sa iyang sinut sa Ecclesiastes, sa basahon sa Ecclesiastes, nga pagkanindot sa Ecclesia kapitulo 9 bersikulo 9. Nag-ingon, usa ka pagpahinumdom, pagpuyo nga malipayon uban sa imong asawa nga imong gihigugma sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi sa kakawangan. Nga iyang gihatag kanimo ialom sa adlaw sa tanan nimong mga adlaw sa kakawangan. Kining ato manggong kinabuhi, kining atong pagpuyo niining kalibutan na temporary raman gyud. Kay tungod gamay ra gyud kaayo ni nga panahon, ang ato pong himuon, ato pong higugmaon, dapat magmalipayon ta uban sa atong mga kauban sa atong kinabuhi. Busa mga igsuon, sa ato pang saad ngadto sa Ginoo nga sa kasakit ug kalipay mag-uban gyud. Atong hinumduman walay laing mag-inunwangay kundili ang magtiayon ra gyud kutob sa mahimo. Kining problema manggod sa panimalay dapat sa panimalay lang ni. Kita ra gyud ang makasulbad ani kung mahimo. Dili gyud ta musulti natay makita nga dili mao sa atong mga kauban sa kinabuhi, ato pong isulti sa atong pamilya, sa uban natong mga higala, dili gyud na makatabang. Communication gid ang importante mga igsoon. Mao na nga kitang tanan na may struggle ani apan ato gyung iduol ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo ug mosunod ta sa iyang mga tambag nga makahatag og restoration. Kung adunay mga pamilya karon nga naguba, ang Ginoo mao mong gunay mohatag og paglaom. Ato lang hinumduman nga kining pamilya mga igsoon mao ni ang mahimong gamayng langit diri sa yuta. Diha sa kakapoy sa atong pagbuhat, hinaot nga sa atong pag-uli sa atong panimalay, magmalipayon ta bisan pa sa mga pagsulay, pan atong tinguhaon nga atong iduol diha sa Ginoo. Walay perpekto nga asawa, walay perpekto nga bana, ug walay perpekto nga pagpamuyo. Ang makahatag ra gyud og kalipay mga igsoon kining pagpinasayloay. Sama nga gipasaylo tas Ginoo sa atong mga kalapasan, mausab atong buhaton kung makasala ang atong bana, makasala ang atong asawa, ato yung pasayloon. Aron adunay kalipay, ng restoration nga mahitabo sa atong pagpuyo. Hinaot nga sa atong nabati karon
nga mga tambagikan sa Ginoo hinaot nga mutubo ang atong relasyon ngadto sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay. Ug maulang siguro ako na lang ihatag ngadto kang Brother Libby kay mao gid ni ang pinakataas og eksperyensya namong tulo dire. So Brother Libby, Okay, daghang salamat, Brother Kern. So ato ning tanawon una ang mensahe ni si Sister Belinda Lohira Tirana, niya pod si Madslia Muñez, anakon John, nasuko ang asawa kay og dili di ay mananghid ang bana, largo lang og pamira. Haha. Mao lagi na mader ang akong giingon mader nga dinha sa bana ug asawa na ay like og dili kanang na ay like og dislike. Unya dili man sa tanang panahon dili sa tanang panahon nga kung mulakaw ang bana makapananghid sa asawa. Labi nagway cellphone, paglakaw sa bana wa diha ang asawa manugo na lang. Pero sa tinuod lang gyud ang bana ug asawa pareho na nga may mga panahon nga makahimo og maayo, may mga panahon nga makahimo sad og dili maayo. So sa laktod na lang kas gisulti ni Brother Kern, walay bana nga perpekto, wala say asawa nga perpekto. So sa panahon nga ingon niya na nagkinahanglan og pagsabot mga adjustment, pero ang dili na lang gyud maayo nga imahin tan-awon kanang magbinunugay na tiya mo ng paakon, kumuton nya iya pong sagpaon nya naam ang kining nailaki kasagaran sa laki dili kaayo pasensyoso nya kinisang babagod sa babae muram sa tambutso sa barko yaw-yaw dito yaw-yaw dire marang-arang unta nang yaw-yaw ug gikinahanglan pa kana maging mga yaw-yaw nga wa na kinahanglanan naghinubra na ba kay ang pagyaw-yaw dili aron nga ang bana maedukar kundi nagyawya aron mairita ang bana mainit na lang noon ginikan na nagid hinuon na sa pagdagkot og lain pa nga pabilo sa panag-away. So mao na mader nga og naa may banang mulakaw nga di mananghid wa say bana nga wa makahimo ana nga mulakaw og dili mananghid kay lain man ning gipasabot Terlia Barjon kana bang kana bang mangalit lang kunog mamira lang kunog ditso ang bana ba dili mananghid sa asawa kana manghubo sila nagditso siguro inana may kana gid siya mader may naa gid siguro sad ana no may naa nga ingon ana ba nga kabantay asawa murag og semi rape na kanang pinugos-pugos ba ang akong gibasa ganina managsabot gyud magsabot mo man akong gibasa. Pero og naay mamira lang og largo, siguro og nahitabo sad na nga naibana ang mamira lag largo, naa say asawang mamira pud tingalig diretso oy. Motay man nimo nga mabugto lang garter. Okay. Ato ni tanaw sunahan ni apagyod unya para ba ang bana dili jud mangayo og pasalamat sa asawa. Okay, asawa mo gud sir diya pod. Ini largohon lagbiya o dili gani mulingi siyang pagbiya maunang masuko ang asawa sa imo texter yaning tambag po na to sa texter di ay basig largo-largo lang po ka anya di mulingi-lingi ini kahuman biyaan na po niya Dwight niya po pangutang si Dwight ato lang taga niya pagtagad Brother Dwight kay kani imong din gi-send mga pangutan naman ako ning gi-screenshot no. Okay, mo adto ta sunan higala padayon ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana manggod nga atong gisulbad karon nagkanayon dinhi nga dili siya SDA. Anya pasalamat ta nga bisag di siya SDA pero iyang gi-konsulta ang iyang problema dinhi sa ato nga programa. Siya magpa-advise ko ninyo. Salamat kayo. Siya gubot ang among pagpuyo. Di mi magkasabot sa akong asawa. So, muna hinungdan. Di sila magkasabot ug ang iyang asawa. Sige lang mig-away. Usahay matamparusan nako siya. Siya di pod paalkanse. Iya kong kunuton og paakon unsay
among buhaton aron magmalipayon ming duha. Okay, salamat kaayo no sa imong pangutana, nagpatambag ka. So kinibaya nga kami niyoon gidesign as Ginoo para gyud nga magmalipayon ang pamilya. Mao ginay tuyo unta. Kay kung imong basahon ang libro sa Henesis mahigala, sa diha nga nakita sa Dios si Adan nga nagbasulubon. Unsa may gihimos Ginoo? Kay giingnan magutos sa Dios nga nganlan nimo Adan ang mga ngalan sa mga langgam, mga mananap sa kapatagan. Tan-aw ni Adan didto panganlan niya, kini mo ni ngalan ana. Anya nakita ni Adan, obserban Adan nga malipayon sila, mga langgam, awit, malipayon sila, tungod kay naay mga partner, kauban sa kinabuhi, mga mananap. So, nakita sa Dios, sumala sa atong mabasa sa Henesis Kapitulo 2, versikulo 18, gaingon ang Ginoo, matod pa niya, ingon siya din niyo, og miingon si Jehova nga Dios, dili maayo ang tao nga mag-inusara, pagabuhatan ko siya og katabang nga angay gayod kaniya. Nakita mas ginong masulubon si Adan. So aron mahimong magmalipayon, aron may pahiyom makita diya siyang dagway, ingon na Ginoo, dili maayo ang tao mag-inusara, buhatan jud nako siya kanang angay jud niya, kanang makalipay niya. So ang purpose di ay nganong ang lalaki gibuhatan og babae parang mahimo siyang magbalipayon. O niya siya gihimos Ginoo, gipakatulog niya si Adan, o niya mura ba general anesthesia ba, gipirahan si Ginoo, parang digid siya kamatngon, gikuha ang usa siyang gusok. Ngano diha gyud ko as Ginoo, wa man ko as kamot, wa man ko as tiil. Kay may purpose ang Ginoo, kay luyo sa atong gusok naa diha ang kasing-kasing sa tao. Ang tuyo nganong naa diha ang kasing-kasing, kay ang kasing-kasing mo ni tinubdan sa mga paghigugma, pagpangga ug pagmahal. Muna tuyo diha kwaas gusok, wa kwaas kamot, sa tuyo og tumo nga ato lang kulatahon asong asawa. Wa kwaas tiil aron sipa-sipaon, diha gikuha sa tundughan aron panggaon og mahalon. O niya human kini nabuhat si Ginoo si Eva, ang atong mabasa gaingon dinhi. Ako basahon na gaingon dinhi nga matod pa sa bersikulo 22. Og ang gusok nga gikuha ni Jehova nga Dios miingon, agikan sa tao, gibuhat diyang usa ka babae og iyang gidala ang niya ngadto sa lalaki, og miingon si Adan, kini mao karon ang bukog sa akong bukog og unod sa akong unod. Siya paganganlan nga babae kay gikuha gikan sa lalaki. Tungod dinhi, gikasal Dios Ginoo, gihiusas Ginoo. Mao man siya managtiayon aron mahimong legal atubangan sa Dios, atubangan sa mga tao. Ang Dios jud mo'y naghiusa sa unang managtiayon. Tungod dinhi, ang lalaki magabiya sa iyang amahan og siyang inahan og muipon siya sa iyang asawa og sila mahimong usa ka unod. Muna siya, ang lalaki mubiya sa iyang ginikanan, muipon siyang asawa aron mahimo silang usa ka unod. Munang babae ug lalaki mausas kami nun, usa na sila. Gitawag lang one couple higala. Niyo sa nahitabo humagkasal ingon dinhi. Og silang duruha mga hubo, si Adan og ang iyang asawa, og sila wala mga ulaw. Unsa may buhaton day human og kasal? Nangahubo man silang duha. Siguro makarelate ang nagtayon ani. Maghinubuay man nagtiayon humagkasal. Niya mo nang magdali, uban ini kagabi kay maghubuay, pero ingon ito nabasa, wa sila mga ulaw. Maulaw din ang bana, mahubo siyang asawa, o niya isawa nga tos bana. Dili, mga higala. Muna atong nabasa sa Biblia, gihiusas Ginoo ang atong unang manigtiayon
ang utong unang ginikanan aron mahimong magmalipayon. Gisgutan ni Brother Kern ganiha, ang hinungdan nga misulod ang dili malipayon sa relasyon sa banag asawa tungod sa yawa higala. Nga naman, kay ang bisan unsay gitukod sa Ginoo, buot sa yawa ngayang gubon iyang bungkagon mahigala. So ang kagubot diha sa panimalay sa relasyon sa banag asawa, dili gikan sa Ginoo kun dili gikan sa yawa mga higala. Kay ang tuyos Ginoo nganong dunay managtiayon aron mahimong magmalipayon. O niya, dayon na mag-ingon sa ban, mag-away gani. Mingro, buwag ta. O, buwag doon. Di ba na solusyon ang pagbuwag higala? Nga naman, kay sa atong mabasa sa Mateo 19:3 nga 6, ang bisan kinsang gihiusa sa Dios sa tao dili pagbulagon sila. Gihiusa na kas Ginoo, Diyos kami niyoon, dili na pwede nga buwagon. Maghiusa kung pananglit no na may mga problema, magsabot yun mo duha. So atong tanaw din kanang bana, gitawon na siyang house or husband. O sa laing pagkasulti, husband ba? Tigbugkos diha sa pamilya. So niya ipipila lang ka mga sekreto nga atong ihatag alang sa malipayong kaminyoon. Kanang happy marriage ba? Niya ipipila ka mga sekreto atong isgutan. Number 1, sekreto mga higala. Ingon din nga unity at all cost. Kinahanglan nga ang banag asawa maghiusa sila sa tanan nga higayon silang kinabuhi. Unsaon paghiusa? Maghiusa sila tungod kay silang duha usa naman god. Kaniya kung naa sila mga plano silang kinabuhi, ilang pamilya, ipaagi gyud na sa panagsabot sa banag asawa. Kay usahay sa hinungdan nga magkagubot ang banag asawa tungod kay walay panagsabot. Magsabot na silang duha kay manigtayon gyud ng plan together ba? O niya, pananglitan ako nga bana na ako'y giplano nga akong buhaton. Magsabot asawa, okay ra ka ani akong plano anak. Pag di mo approve ang asawa, ayaw lang po og lugos kay magkagubot yun mo anak. Usa na sinungdan. O niyang asawa po, dili po siya magbuot-buot siyang kaugalingon. Nga maunay mahibaw, ani mo wana. Naghimo na. Kinahanglan nga kung naay nindot nga plano, ikaw nga asawa, imo sa nang ipananghid siyong bana. Panagsabot mo, paaprobahi po na sa imong bana. Kay usa na sa mahinungdan, magkagubot usahay, tungod kay way approval gikan sa bana. Nindot baya kaayo nga kanang giaprobahan yung duha. Kay dunay panalangin ang Diyos ana. Human yun aprobahin yung duha, kay managtiayo na yun mo. Iampo niyo sa Ginoo. Ginoo, panalangin ni kining among plano. Nga mahimo kining magmalampuson. Plan together. O niya, kung naay problema, mag-istoryahay mo duha. Nga kanang tinaro nga istorya. O niya, unsa pa yun? Magplano mo duha, thinking together higala. O niya, kung unsay inyong naplanuhan, laomi nga inyong madawat, pero ipaagi niyo sa pag-ampo ngadtos Ginoo. Nya sunod, mao nay gitawag og unity at all cost ni Pilimiro, ikaduha nga angay natong buhaton aron mahimong malipayon nga ingon din nga keep confidence. But ipasabot nga ikaw ba na kinahanglan nga kana bang himoa ngang imong kaugalingon kasaligan ka sa imong asawa. Ikaw pod asawa, himoa pod ang imong kaugalingon nga kasaligan ka sa imong bana. O kasaligan ka sa bana nimo. Dili kay atong himon tong ugaling na di kasalig kay once nga masipet at jutay, doon na problema na di na kumpiyansa ang bana ana, di na kumpiyansa ang asawa. Sa mapananglito, ingon ng asawa nga dong may pa ani dong mag alkansiya ta.
Sa ito buhaton. Ano mo alkansiya man ta? Kay aron makapalitaan ang butanga dong. Nya sa to pagtigom ing asawa may tingali dong nga muduol gani kas ako maghug ka og tag 10 pesos kada duol nimo. Yung ba na, okay kay na day. Astang okay ha kay na ko ana. Garon, kada duol sa banas asawa, muhog siya 10 pesos. Apa naging muhog? Imo sila, kanang ilang alkansiya. Karon abot og 2 ka buwan, mga higala. Napuno naman ang alkansiya. Puno as alkansiya. Ingon ng asawa dong ato na ning ablihan dong. Puno naman yung alkansiya, ano makapalit ta atong giplano? Di, kuhang banag kutsilyo, iyang disdisan ang kantong yablihan ng alkansiya. Pagtanaw niya sa alkansiya ron, kay naa may daghang tag 20 pesos nga naso dito nga sinsiyo. Yung ba na nga, usap ning kalakihaday nga, kada dool na kusimo, tag 10 na may guhug, ganong niya ni tag 20 nga sinsiyo. Naratol pong asawa, nakulbang asawa, yung asawa nga, labaw manggod si pare ni Mudong o ginatagan, tag 20 man yung ihatag kada dool. Nabisto higala, ang iyang buhat, ang buhat sa asawa, hinungdan, nagkagubot ang iyang pamilya, ang ilang pamilya. Kaywa himuas asawa, nga ang iyang kaugalingon, kasaligan sa iyang bana. Mao ganay mahitabo higala, ang bana, ang pagsalig kato sa asawa. So, kinahanglan niya itong i-avoid ang mga sikrito diya sa atong panimalay. Nga naman kay usahay mo na hinungdan sa away. Kung naa may problemas managtiayon, mga kaluyahon, matag-usa ninyo, ayaw ipanabi nga ito sila tao. Avoid secret, avoid higala nga ang sikrito nga imong ipanabi. Kaya na may mga sikrito niyo nagtiayon. May ka nga, kanang kumbana, di gina kamao. Mudritso lang na kumbana. Kada kumbana, huwag na ayo. May patong kong uyab sa una. Pastilan. Imong gipanabing kuluyahon sa imong isigataw. Himua, asawa, kumbana, ngang imong kasing-kasing, maoy mahimong lubnganan sa makaluyahon sa imong kapikas kinabuhi. Ayaw ipanabi sa laing tao, kay mo na'y hinungdan o sais away. Kinahanglan asawa sab, kasaligan ka nga mugunit sa kinitaan sa imong bana. Nga naman, nay asawa nga bisag asa lang mamalit, way plano-plano, o niya mangutang, maunay hibalos bana nga nay daghang maghisukot nga tos panimalay, hinungdan nga mahimong kagubot diyas pamilya tungod kay nga asawa nagbutbuot og pangutang nga wa gani mananghid mangonsulta ngadto siyang bana. So ato wali kayan, himuon na to nga kasaligan ta. Avoid na to mga secrets, himuon na tong kasaligan ta sa atong kapikas sa kinabuhi. Sama atong nahibana nga abroad, sigpada siyang asawa. Nag-expect ang bana nga, nag-uli niya, dako ang natigom siyang asawa. Pag-uli sa bana kay, wa may natigom yung asawa. Nga naman kay, gipangdatong pudi ay lalaki mahigala. Kay layo kuno yang bana giuhaw man siya ning inom ning dimbin ng busag laing tubig mahigala mo na problema ba ana ba. So atong himuon, atong kaugalingon nga kasaligan tas kapikas kinabuhi kay di nato himuon mahimo ng kagubot kaguliyang diha sa relasyon sa banag asawa. Unya sa payod tungod kay ang ikatulo higala sulbaron nila to settle misunderstanding right away, diha dayon sulbaron kung naa may dili panagsabot sa managtiayon, ikaw bana o asawa maoy mangita gyud higayon nga magsulbad masito lang inyong problema. Ngano na may misunderstanding mahitabo sa banag-asawa tungod kay gikan gud sa matag-usagod nato nagikanta sa nagkalinlain atong pamilya. Kunya nagkalinlain ang impluwensya sa atong pamilya, ang kinaiyas pamilya nato din ta nagtubo, madana to mo nang usay dislike, madislike ta niya, no? So kinahanglan ang adjustment mga higala. Nga bitaw giingon ni atong mabasa ngay usa ka quotation ini nga
the happiest relationship are between people who never have the same characters, but have the best understanding of their differences. Kanindot aning pagkasulti ha? Ang pinakamalipayon daw nga relasyon taliwala sa mga tao ingon nga who never have the same characters, katong dili parehas kung kinaya, diha na makiti ang pinakamalipayong relasyon sa dili maayong kinaya apan aduna mo'y pinakaanindot nga pagsinabtanay sa inyong mga diferensya. Gisgutan nila kaganihas nag-una nako nga wagi perfecto sa banag asawa. Nga naman ni alagitan ning kalibutan dili ta perfect mahigala. So naay mahitabo nga naay mga kinaiya nato nga dili usay mauyunan sa atong kapikas kinabuhi. Napoy kinayas tong kapikas kinabuhi di po ta kauyon. Nga naman wa man ta maanad anas tong pamilya. Munang gikinahanglan ang gitawag og understanding. Taliwala sa gitawag misunderstanding. Usay baya dunay misunderstanding mahitabo tungod aning gitawag og criticism. Kaning pagsaway ba? Kay kini ba yung criticism higala kundi nimo maayo pag-criticize? Delikado, gubot ang pamilya. Munang mo criticize gini ka na kay sawayon sa imong asawa, imong bana ba? Sawaya siya pero ipaagi sa gitawag og constructive criticism. Mga duha man eh. Constructive, ang isa destructive criticism. Na ipagsaway nga nadasig siya sa pagbago sa iyang buhaton, pag-usab siyang kinaya, iyang mga buhat. Napoy gisaway ni mo siya nga nasuko noon, nga naman kay destructive criticism ang imong gibuhat. Sample, usa ka asawa nga nag-utan. Sa diha nag-utan siya, naparat, nalabanan og timpla ang utan mahigala. Kaya sa masipyat man yun ba? Karon pagpamahaw na nila, paghigop sa bana, parat man, na malikas ang bana. Siya kaparat aning utana, perting pamalikas niya, kaayong ilapwa ninis nag-utan. O sa inahitabo, perting suko sa sawa, suway ko na be. Nahimong gubot, away ni adtong panahon na. O ang resulta, wa sila makakaon kay nagsige na lang sila away noon. Destructive criticism to. Gisaway ni mo siya, pero nasuko noon imong gisaway kay wa ba nimo tarong agsaway o sa unon pagsaway. Do it higala sa gitawag constructive criticism. Unsaon man pagsaway nimo nga di masuko imong asawa. Imo inon imong asawa nga day. Kini lagi mong utan o lami baya ni? Labi na gyud og sa sunod nimong utan imong iban-ibanan og jutay ng asin. Mas lami pa yung kaayo. Kisa mga asawa ha masuko ana. Mingon tayong asawa dong sa sunod. Ako na gyud tay mingon kay nasipyat mong kudong ay. Ano ba? Ay, why asawa masuko ana? O constructive criticism na. Munang una ka musaway, planuhon na to nga ang atong pagsaway dili makapahiubos sa atong kapikas kinabuhi. Usahay baya, mag-away ang pamilya, magka-misunderstanding tungod sa pagkasilusa, pagkaabughuan, bisag way gibuhat, magsig pangabugho, magsig pangigi, bisag way gibuhat ang iyang kapikas kinabuhi. Makairita mo na sa kapikas kinabuhi. Nagtinarong siya niya, magsilos ka lang, magduda kag sige, ako ante din hitingali si Parino, din hitingali no, imong pong asawan, samtang lakaw ba na, kisamto imong kauban lagi dito be, magkagubot yun ang pamilya, munang avoid jealousy mga higala, aron dili mo magka-misunderstanding. O niya, ayaw po na ng sige lang kag pangita og sayop sa imong asawa, sa imong bana, usay mo na hinungdan sa away, may asawa nga, ang sayop lang gibantayan sa iyong bana, napoy ba na nga sayop lang bantayan ng asawa? Kung maunay atong himon higala, sayop lang bantayan, away, misunderstanding ang resulta. So, ang atong buhaton, atong hinumduman ang mga maayong buhat ngadto sa atong
kapikas kanami. Hinumduman na to nga di baya perfect, no? Dili perfect ang tanan mga higala. So unsa pa gyud hinungdan? Ngano usahay nga initon mag-ulo atong asawa. Kinahanglan mo sabot ka, mo understand ka panahon sa menstrual period nila kanang riglahon ang asawa higala. Maghinangat ang riglahon asawa. Ang asawa initon nag-uo mga higala. Gagmay ra lagi na mausab ang iyang una, init ang ulo ana. Kinahanglan ikaw ba na mag-andam ka sumunahuna ng imong asawa na panahon sa menstrual period niya, inito ng iyang ulo. Aron way away ba? Magsinabtanay, usag-usa mga higala. Karon, unsa pa may tambag sa Ginoo. Ingon ang Ginoo ni Efeso 4:26, pagkasuko kamo, apan ayaw kamo pagpakasala. Oy, gitambag din nga, bana kon asawa, may tendensyang masuko ta. Pero sa itambag sa Ginoo, pagkasuko kamo, apan ayaw kamo pagpakasala. Sa unsa nga paagi, na may managtiayon mag-away, magdumot na. Dili magtingog usa ka semana, di magtinggangay usa ka buwan, magbungol mga higala pagpakasa man na. Nga naman, ang pagdumot matupas Biblia higala, sama na sa nagpatay ta sa atong isikatao. Likay na to ang pagdumot. Ingon tambag sa Ginoo, pagkasuko kamo, pero ay kamo pagpakasala. O niya, gisgutan pa niya, ayaw pagpasalupi sa adlaw niyang pagkasuko. Unsa may ipasabutan na, ang ipasabutan na, di na to pasalupon ng adlaw sa kinabuhi ba, na may uban nga bawno niya iyang kamatayon, ang iyang kasuko, siyang bana, or ngadto sa iyang asawa. Sa usapin nga pagi, nga pagkasuko, kung ay pagpakasala, ang atong buhaton higala, nga kanang masuko, tadi ta mamalikas, na may asawa nga, kusog kay mamalikas o masuko, kay murag di matagbaw yung kasuko, kundi siya kapamalikas. Nato iba na yung na, nga himalikas po kay siya. Munang tambag din aron ang matag-usa, makabaton o malipayon nga puloy-anan, atong hinumduman kini nga mga tambag. O niya ikaupat, atong himuon nga ang gugma mao'y magapatigbabaw. Kay kun ang gugma gani mao'y mga patigbabaw higala diya sa relasyon sa banag asawa, ang mahitabo malipayon ang puloy-anan. Love mga higala, kay ang gugma sama po na sa tanom ang gugma. Ang tanom higala imo nang gunagunahan, di ba? Ang tanom imo nang habok-habokan. Ang tanom imo nang abunuhan. Imo nang bisibisan. Maingon sab ni ana ang relasyon sa banag asawa. Kinahanglan ang gugma ipatigbabaw o sa buhaton, imo nang abunuhan sa mga nindot kaayong mga bunuhatan. Mga nindot kaayong mga pulong. Imo nang bisibisan sa mga nindot ng mga pulong higala. Habuk-habukan imo na. O niya, tingaling uban, tungod kay minyo na, di na manutbras. Usab na sa makapalaya sa gugma. Di na usay mag-ilis o sirina. Nga baho ng kwaknit mga higala. Nga mulup, na may daghan tambal unta na may wasta. Ibutang ni mos imong kilikili, lupad ng kwaknit mga higala. So mga manigtayon nga baho ganing ilok. Nagbutang kay. At di man na imong kaugalingon. Nga naman kay ang bana mo simhot-simhot ba na sa asawa, o nga sa mo simhot-simhot pero sa bana, karon kon baho tang kwaknit, baho tang singgaw higala kisa pa may mo simhot. Aniya, kinahanglan na mag-ilis pod kay magsalig minyo na, bahong ihi ang sinina, ihiyas bata, bahong pan o sigala, ang bana maghunahon, maglisngag-nisngag ng ilong. Mga dito amo tinusugatan na kusdan nga humot, kaayo, nag-abot sa balay, baho ba ning akong balay, oy, kaya kung asawa, wa man ni mag-ilis, o asawa mag-ilis po doy. Ang bana sab, mausad magatiman siya gaugalingon, nga di malaos ang ilang gugma higala. O niya, ay pong kalimot, nga di lang kay
So manag-uyab pa kusog kaayo kang mingon nga I love you day. Imong pong asawa nga imong pong uyab nga I love you usab, I love you. The same to you. Sige, I love you kada kita, I love you. Kada text mga higala karon kay na may mga cellphone magsig text I love you, ana I love you so much, ana I care for you. Sige na ana, pero maminyo na, wa na I love you na mahigala. Wa na. Wa kana baya usana sa pagpalambo sa relasyon sa kaminyoon. Atong oras pas-pas man kaayo. So ato ni paspason nila sa last higala. Ang labaw sa tanan mga higala himuon aron magmalipayon ang inyong pagpuyo. Ingon din nga kay ang kinahanglan ang Dios maogi magmando sa atong puloy-anan. Ang tanan nato nga mga plano, ang tanan nato mga dalan atong itugyan si Ginoo. Himuon nato nga ang Dios mao'y magmando sa atong kinabuhi. Atong unahon siya. O kung ang Dios mao'y magpataliwala diya sa atong puloy-anan, mao'y himuon natong dili makitang bisita sa atong puloy-anan higala. Adunay kalinaw diya sa atong pamilya. Peace, harmony, and contentment. Nga naman, kung si Kristo imong giisip nga mao'y dili makitang bisita sa iyong panimalay, mauwaw man mo mag-away gani. Kay kana bitang naibisitag kalistong balay, nag-away mo, mukalit og kahilom, ang ba nag-asawa, kay mauwaw sa silingan nga ni bisita silang balay. So kung ato sang gituhuan nga ang Ginoo mo di makitang bisita sa panimalay, doon na tayo pagrespetuhay sa usag-usa, bana kon asawa. So, kaya ni nga, make love, himuang nga si Kristo mo'y unseen visitor ni mo, o niya sa diha, nga ang Dios na as pamilya, ana asad ang gugma kanunay diha. Kanya napay gisgutan sa awit higala nga, when Jesus in the family, happy home. Malipayon ang pulianan kung si Ginoong Sus na as pulianan. O sa ibuhaton, magampo mo duha at sa Ginoo. O niya, magsimba pa mo uban mo sa Ginoo, pagsimba mo duha, ngadto sa Ginoo, panahon sa simba, manimba mo, o niya, magampo mo duha, o niya, nabitay giingon si nay atong mabasa igala matupag Abraham Lincoln, ingon siya nga, read your Bible together. Ingon siya din if you want to have a successful marriage, read your Bible together. Kung gusto kuno ka nga mahimong mag-successful yung kaminyoon, basa mo duas Biblia, go to church together. Okay. Anya, di pa dito basa, family that pray together stays together. Ang pamilya nga nagampo gid mo duha ba nag-asawa, pamilya na, relasyon ka na nga mapinadayonon. So hinaot pa ang atong mga tambag, atong natiman-an, makatabang sa atong pamilya nga nagkagubot di lang sa nangutana karon, siguro na ay managtiayon nga dunay mga problema ingon ani. So hinaot pa nga makatabang kini diha sa atong pamilya. Okay, niya si Brother Ronilo Itang, ingon din nga kana ang decision making maunay. Okay, thank you do. Okay, sa di pa hingpit tapuson itong tulumanon niya higala ang atong theme song. Magampo ta, amahan mo na sa mga langit, tining buntag o Diyos, salamat kayo sa iyong pagpakiguban, salamat sa mga pulong, nga unta, makatabang ka itong mga tambag nga manadungog, aron ang among pulianan, relasyon sa banag asawa, mahimong balipayon. Daghan salamat, kay kamaminaw sa pagampo, kinayang magisalig, sa ngalan ni Ginusos, nga manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon, sa kini ang maing balita, o kaninong tanan o mga sukig, pinalanggan ti paminaw, sa ngalan usab nila ni Pastor Joel Tirana, Brother Isaw Dihito, kini inyong mahigala, Brother John Dihito, Brother Kern Hapitan, kinusab si Brother Libby Clavis maingon, daghang salamat o mayong